rabies, ASF. Unsa ang sakit nga ASF o African Swine Fever sa baboy? Una, ang sakit nga ASF, itawag siya og severe viral disease. Itawag siya severe, buti pasabot, grabe nga sakit sa baboy. Itawag siya severe, grabe nga sakit sa baboy tungod kay kining sakit ang itawag og acute disease. Acute meaning diha-diha pamatay ang atong mga baboy. Ikaduha, ang sakit nga ASF makahatag og dakong kadaot sa atong ekonomiya. Makahatag og dakong kadaot sa atong economy. Ilabi na diha sa hog industry. Ilabi na diha sa supply sa karne sa baboy. Ilabi na diha sa pag-transport sa mga baboy ngadto sa ubang mga lugar. Ikatulo, ang sakit nga ASF, gitawag siya og non-zoonotic. Non-zoonotic meaning dili siya makatakod sa tao. Kuno galing ang tao makakaon og karne sa baboy nga adunay sakit nga ASF, dili siya matakdan niini. Tungod kay kining sakita gitawag og non-zoonotic. Kining sakita para lamang sa mga baboy. Ikaw man, ang sakit nga ASF, sa ako nang gikaingon ganina, hangtod karon wala pa'y na-discovery nga tambal niini. Hangtod karon ang sakit nga ASF, wala pa'y na-discovery nga bakuna niini. Mao nga sa ako nang gikaingon ganina, ang bugtong pamaagi, pinakamaayong nga pamaagi nga atong buhaton is prevention. Pagbugong sa maong sakit pinaagi sa biosecurity program.